Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga LV. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo na ka mga anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kining akong pagkahingapi. Kay kadugayan na akong inom og kape, bali naman hinuon ang epekto diri nako. Aron niya sabtan, sugdon ko sa nagtungha pa ko sa college. Ingon ini ang mga panghitabo. Dukaan na gid uy. Unya daghan pa kong tun-anan. Mupiyong na gyud ang akong mga mata sa kaduka. Timpla ko kape, be. Dukaan na gyud. Maayo unta kon makapasiga sa akong mata ning akong gikutaw nga kape. Elvira. Ay! Oy, Mama, uy! Ikaw man di na. Kuyawan ako, uy. naunsa ka naman in town. Ay, kadali na ba nimong kuratan? Ay, kinsa man sa di makuratan ni mo, ma. Nga nagtuo man kung ako na lang usa ang nagmataron. Nangmata pa di ka? Ay, nakamata ko sa kong kakaihion. Yun na. Nga nung nagkutaw din tagkapi nga gabi naman tayo. Duka kaayo, ma, uy. Nya, daghan pa kay kugtun-anan. Uy, Elvi, ayaw supakang ipangayos imong lawas, uy. Ha? Oo, sama. Kung gipangayo sa imong lawas nga mopahuway ka, ipahuway na. Kung katugon ka na, ikatuog ka na. Ma, di pa lagi pwede. May tunanan pa ko. O nga naman, way ugma. Mama, sad, uy. O nga naman, di ugma na lang na ni mo tunan, ha? Matakag sayo, aron magtuon ka. Mas mahayo pa nang sayo kas buntag magtuon. Kay presko pa kay mong huna-hunaan ang ituon. Di kay human ni mong tuon, matuog ka. Pag mata ni mo, awa nang imong gipang tunan. Di man good. Kay mas di man ko mahilo na o dili katug nga maguna-una nga naa pa ko'y daghan tunanan. Na, ambot ni mo anang pag-abusar ni mo sa imong lawas, oy. Ay, tuod. Ikapila naman ang imong tasas ka perong adlaw, ha? Murag, ikaupat na ma. Ikaupat? Hmm. Uy, kakusog na gud din imong mga pilbira ka. Sige lang gud ma, uy. Kadili man sad ko hinginom og tubig. Aw, bawi uno lang nako sa kape. Oy, lahi ng kapig tubig, day. Ang kape, kape na. Ug ang tubig, tubig. Naunsa ka ba ya? Mura man kagwa magka-eskwela. Bitaw sad ma, uy. Di sad jud ka ay ko hinginom og tubig. Kontento na ko kung makainom og kape matag human og kaon. Pwede na maayo, ha? Katuog na lang dito ka. Kay giduka naman ka. Ayaw pugsa ng imong duka pinaagis pagpangapi. Kay makadaot na. Ikatuog na. Ma, Hoy, LB, yads. kumusta nga tong assignment, day? Nabuhatan ko ni mong apil? Oh, yes, yads. Na, wag gitaon ko ito. Nya, usad ko katuon tungod sa pagbuhat na ako sa assignments. Makalibre gid karon akong kape, ha? Kay duka, kayo ko. Siya, no? Kape is life, good para niya. Sus, no problem, oy. O nya, day, pila katasang kape ang gusto nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ko anak kaadik og kape sukad sa nag-eskwela pa ko. Pure coffee pa to sa una. Apan di ang nakatrabaho nako, 3-in-1 na. Og mao lang gihapon, gitinubig ko gihapon ang kape. Kalima ko mga pe sa usa ka adlaw. Matag human og kaon, mga pigid ko. Ang tuhod nga naminyo nako. Og nakaagi ko nga na ospital ko sa pagpangaslom na sa akong ginhawaan. Og pagsakit sa akong tiyan. Ang findings sa doktor, may gastritis ko. O gibawalan ko sa doktor og kape. Pero adik na gyud ko kape, oy. Nangapi pagyahapon ko. Pero giminosa na lang nako. Onya, Ikapila naman ang imong pagpangapi, Elvi.
Hala, uy, ikaw di na, Efren? Mao na. Sa sige ni mo pangapi, dali na kang makurat-kuratan. Ay, Ngano bang murag wa ka man si mong kagalingon? Wa gani ka makabantay sa kong pagtuol. daghan ko gihunaon ang trabaho, uy. Daghan, pagid kay kong buhato nun, Efren. Kapiyasa di mo mudag trabaho eh. Hasas trabaho ni mo. Dadon pa ni mo din sa bahay. Wala man kay oras na mo sa mga bata. Kung niya ka sa bahay, naragyapon ka sa imong laptop, nagkatubang. Siya sad, uy. Sabta na lang sad gud ko. Saon nga, wa man matiwas dito sa trabahoan mo, gidana ko din hisbay. Katug na eh. Niguman ako pangapi. Human ni mo pangapi. Ang sa ugalan ni mo pagkatugan ng ngapi man ka. Buang nga bitaw, friend, uy. Murag ang kape karon pangkatog naman ako. Unsa? Unsa ipot ni mo ipasabot? Mataguman ako pangapi ba? Dukaon man ko. Unsa? Mao nga kung gusto kong matug, mangapi ko, aron ko katug. Ilvi? Ay, wa na. Nayabag na gyud ng lawasan nimo Elvira. Ma, Karon pa ko kadungog ana da. Nahuman og pangapi matog. naglibog sa bitaw ko, ma. Kung nga nung karon ba, iniguman ako pangapi. Dukaon man hinuon ko. Mao nga naglibog na ko. Unsay imno na ko, aron dili ko dukaon. So, why nga mag-energy drink ka, Elves? Ha? Mao man na gamit ron sa ubang mga taga-call center. Mag-energy drink sila aron dili dukaon. Ha? Nisuway ko og inom og energy drinks kay dili naman mo talab nako ang kape. Pero nisugmat og balik ang akong gastritis. Nagpa-check up na sa dinuon ko og paundangon ako og inom og kape og energy drinks. Pero maglisod gyud ko og biya sa kape. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dalaga pa ko og nag-eskwela pa nga mga gyud ko. Naadik na ba ko sa kape tungod kay bata pa ko nga nagsugod og pangape. Maong dili gyud ko kaundang ini. Ikaduhang pangutana. Gibawalan ako sa doktor og pangape kay na-admit na ko og ang findings do na ko'y gastritis. Ang kape bagyo'y nakaingon sa akong gastritis. Ikatulong pangutana. Nganong karon dili naman ko madutlan sa kape. Kung kaniadto mo inom ko kape aron dili dukaon. Pero karon kung mangapi ko, makatuog naman hinuon ko eh. Nadaot na ka ang akong lawas sa kape. Unsa may tawag ani? Delikado na ba kini? Ikaupat o katapusang pangutana. Nisuway kog inom og energy drinks aron lang dili ko dukaon. Kay dili naman mo epekto na ko ang kape. Pero nisugmat man hinuon ang akong gastritis. Makadaot sa diay ning mga energy drinks. Unsa naman lang day akong imnon aron dili na ko dukaon. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, LV. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, na sa ako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist o drug-related nga mga problema, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi kasing pamagis, magpadala siya mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga if one door closes, a wider one opens where growth awaits. Ako mutuog yung ko ana, no? Mutuog ko ni ana. Kay og dugay ablihon ng usa ka pultahan but pasabot nga dili good na para imo ng pultahan na, no? That might
be for somebody else. So naay mga pultahan nga sayon nablihon ug rewarding kayo ang nasa sod kanay nga tukma para sa imong kaayuhan. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si LV, 35 years old, taga Cebu, married, tuloy ang mga anak. Ang iyang problema may tungod sa about pagpangihi, no? Akong sabon og greeting mga taga Brotherhood Health Center sa San Nicolas, Basak San Nicolas, hindi pa yan sa Sugbo, no? Tagahanar mo no? Si atong doctor niya, si Dr. Priya Basi, atong midwife, si Balubo Lubismindo, atong nurse, si Cristina Morillo. Atong mga BHW, Almini, Navarro, Acosta, Abus, Mirapuentes, Leonardo Jimenez, Giroga, Cornelius, Liaguso, Ponce, ug Cruz, no? Gatong mga TRC boys, mayong pagpaminaw. Sa naman to akong mga TRC boys, ni Geraldine Lopez, Gistone Mamulang, Jeremy Sisiban, Bonifacio Hiramis, no? Ug mga maestra na to sa Pandan San Miguel Elementary School sa Sugod Southern Leyte, maadjong pagpaminaw na ninjong tanan diya, ma'am. Maripil Nelo, Josephine Palugod, Marilyn Kabudbud ug Rosalina Puntun, no? Ug diya sa Barili, Cebu, si Christine Marie Lacus Tales, na? Surigao del Sur, Joel Salgado from Tata, ug atong silingan diri sa kaning opera, no? Joel Andalis, Ma'am Lady Jane Dangkulos, no? Ug mga taga La Libertad Negros Oriental nga mga Andalis ug Dangkulos family mayong pagpaminaw. So ang problema ni LV kay about urination problem ni siya, no? Sa ako lang pa rin kamuti na help, no? Unang pangutana, dalaga pa ko ug nag-eskwela pa nga mangihi nako, na-addict na ba ko sa kape tungod kay bata pa kong nagsugod og pangapi, maong dili gyud maundang ani. So natay gitawag og kapinism, no? Pila na ba edad ni LB? 35 years old, no? So kini magong atong lawas, so na atay inunta ganahan atong balik-balikon og himo, mahimo na ni siyang habit, nya mahimo na siyang addiction, no? Natay caffeine addiction. Ngani ang ako mahinumduman aning coffee, no? 2 grams of coffee makakill sa makakuan sa tao, kadaot sa tao yun, no? Sa may atong basihan, kanang cup of coffee usually 150 milligrams na siya, average cup of coffee, no? Kung ang tea gani 75 milligrams, kanang mga cola drinks, kanang mga Pepsi, Coke, basta mga pop cola, sa mga cola drink mga 30 milligrams of caffeine na siya. Too much caffeine in the body is not good, no? Kay kanang nani siya adverse effect. But we need to have coffee, moderate lang nga amount to keep us awake. Mabitaw nang sa opisina, natay coffee break. Kay after pila ka hours, si kag doko na si mong gibuhat, dukaon ka, kapuyon ka, unya, magkinahanglan ka something nga maka-stimulate sa imong nervous system. Coffee is one, no? Di mo ko mo recommend og shabu, kay illegal man ang shabu, dili na siya pwede, no? Coffee or energy enhancer. Pero diri sa among kantin sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ako may chairman of the board of director na for 7 years, ha? Diya sa Vicente Soto, dako ni siya nga grupo, no? Dako ka kantin na mo. Wa gyud ko mo allow og mamaligya og kining mga energy drink, no? Sa manay mga energy drink, Lipobitan, Red Bull, Cobra, Sting, sa panay uban, kay kuan ni siya, dili ni siya mayo sa para sa ako, ano, wa mi maligya ani. So coffee gani regular lang, ha? Ayaw lang palabi pod. Kung naanad ka ginom og coffee ikan pa bata pa ka, makurihian mo na nimo, no? Committing a mistake for the second time around, the same nature of mistake is no longer a mistake but tinuyuan na, ha? Okay, kanuhang pangutana. Ibalwalan ko sa akong doktor og pangapi kay na-admit ng gud ko ang finding doon ako'y gastritis. Ang kape bagoy nakaingon sa akong gastritis. Well, maybe contributory, but kung nakay gastritis, daghan magong hinungdan ngano
gastritis, no? Kanang dili regular po the imong food intake. As we all know, ang atong gastric emptying time is 2 hours. So after 2 hours, wala suod ng atong tiyan. Sige, binagaling, di man ka maka-dictate sa imong tiyan nga, oy, ayaw naggaling diha kay wala suod imong akong tiyan. Sige man ni siya. So kung wala sulod, posible nga magasgas ni siya, no? Another reason nga nung magka-gastritis ta or may infection or may problema sa tiyan is stress. Why? Because when we are under stress, this can increase the production of gastric acid. Kay mauli ka usa sa manifestation sa mga tao nga anxious, stress, no? Mo na related na sa akong specialty kay psychiatrist malagi ko, no? Naggan kay mig mga pasyente nga mo complain og mga multiple psychosomatic signs and symptoms tungod sa stress. Ikatulong pangutana, nganong karon dili man ko matablan sa kape? Kung kaniadto moinom ko og kape aron dili dukaon, apan karon kung mangapi ko, makatulog naman noon ko. Adaot ta kaha ang akong lawas sa kape, unsa may tawag ani? Delikado ba ni? Sa ako nag-ingon na atay gitawag og caffeinism, no? Yan natay gitawag og tolerance. Ako malikon nga tos mga estudyante na minon to karon, kining word tolerance is a medical term which means you need to increase the amount of the substance in order to attain the desired effect. Or if the amount is constant, ang effect will decline, maubos. So, monay asa ako mga estudyante, ako ning ihatag example kay ngadto wa masweet to ako doktor ni obra maestro ko, no, classroom teacher ko sa mga gustong magdoktor diri sa Cebu o daghang mga medical schools nga na obra maestro ko, classroom teacher. So akong ginaingon example ni ani, kini mga palainom og beer. Initially, makuntinto na og usa ka botilyang beer. Pero time will come nga usa di na makaigo sa iya, di na maka-satisfy niya. Di na lang siya duha, tulo, upat, lima, unom. Parihara ng istorya ha, no? So, you need to control your intake of dili lang coffee kung whatever substance nga ganahan ka, no? Ang caffeine, ang caffeine, kinam na siya caffeine, is stimulant. Unsa may mga pagkaon nga na caffeine? Tunghingan lang ako, tea, cola drinks, chocolate, na siya caffeine, no? So kung sige kag inom og kaon og chocolate magabi expect na lang nga di gyud ka makatulog og dali kay naam na siya caffeine which will keep you awake. Okay? Ikaw pa to katapos sa mga tana, nisiway ko ginom og energy drink aron lang di dukaon kay di na mutablan na akong kape. Pero ni sugmat man noon ang akong gastritis, makadaot pa di ay ang energy drink unsa may di ay akong imnon aron dili nako dukaon. Kay hingato ang problema kay hingatugo na kay ni siya, no? Mao ba akong pagsabot ani? Unsa man ang di ay akong imnon aron dili nako dukaon. Well, do not depend on food or whatever drink possible para di ka dukaon, no? Ako suggest you flex your muscle, no? You walk or kung mahimo magbinding-binding ka diha, na? Para dili ka dukaon. Ay pagsalig nga mainom kag coffee or energy drink or bisag unsa naman lang imong imnon para nga kanang dili ka makatulog, no? Ginay mo pagkaduka may lang dili sa adlaw na betay gitawag og narcolepsy, no? Ang bisag adlawan na giduka ka, kanang katulgon ka, no? Kulang ba sa ako mo believe ko ano exercise, no? Maybe you can submit for body massage. Ako mo tuos ako ni ani, no? Ay ako sabi sa una sa sige pa ko magdulag tinis at tanindutan gyud magpamassage nagkaugma, no? Kay murag kuan nga imong mga muscle, ma-relax ka, no? So ako malikon ayaw pagsalig aning mga coffee, energy drink, you exercise, na? Then you take a bath and then you massage your head with a shampoo. Duhay tuyo ani, malimpyo ang imong ulo unya. This can promote good blood circulation. Proper diet and you must be worry free. Kung daghang kag problema, depressed ka, problematic imong kinabuhi, siyempre kulang gyud ka sa inonta energy to do the homeostatic balance sa homeostasis nimo sa imong lawas, no? So matulog ta 8 hours a day, luling hayaw ta 8 hours a day, magtrabaho ta 8 hours a day in order for us to have a happy productive life. Okay? Dili lang kay sige trabaho kaya lang maglingaw-lingaw pod. Oh,
Kanang mga tao kasi lang tapig og kwarta nya di mo gasto kay kanang hurot tingal mahadlok hurot lang kwarta. Ha? Di na mao. Ngita tag kwarta gastuhon. Basta sakto lang pagkagasto pero magtigom-tigom pagka kay basig nanglan po kag bakulag na ay mga emergency nga panginahanglan na po kay makuot. Alright, so inaot na kay nasabtan sa akong gi-speaker ni Moel dinhi sa Cebu ug ngadto sa libuan millions nga laminaw ka sa atong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming numero 1 stasyonan dinhi sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug bayo.